Pagduol aning mga pangulo nga mga pari, mga leader sa mga Hudiyo, pagduol nila ni Hesus, ang ilang tuyo ato mao ang pagpakiglalis aron ilang ipamatuod nga si Jesus sad-an, si Jesus sayop. Nya gasugod sila pagpangutana diin man kag katungod. Kay kung mahibaw-an na ang katungod, imo tong tumbahon ang katungod kay sila may mga leader. Wa man sila maghatag og kaning katungod ni Jesus nga magwali, manglimpyo sa templo katong iyang gipanglimbuwad ang mga lamisa, iyang gipanghinginlan katong naninda. Wa man sila maghatag og katungod. Nya sila man mao'y mga leaders atong panahona, di ngutana sila diin man kag katungod. Ana. Si Jesus kahibaw gyud kay siya unsaon pagtubag. Nya magamit kay ni nato. Kay kita ra ba, no, pranang asawa, mangutanas bana, diin day kagikan. Overtime eh. Overtime? Wa man lagi mag-overtime tong imong kauban. Ana. Kanang musangko dayon sa lalis. Kabantay mo? Abis ang pari, mangutana sa pastoral council baron, nya ang pastoral sad galagot na sa pari, maglalis. Nya mo sangko day pag imong pari, kinsa may parish priest dinhi? Na ingon day mga pastoral, ikang yawa ka, ikay parish priest ya. Ana. Pero di na mo tingog kay authority man, authority. Kinsa may parish priest dinhi? Oh, ikaw, yawa kang dako. Ana. Ay, niglauli na, humas meeting, linibakay dayon to the max. Mao man na, sangko lalis ba? Pero tanawa si Jesus ha, wa mo sangko lalis. Ang niduol niya, ang tumong, kani makiglalis na taani, tumbahon ta gini. Pero pag tubag na ni Jesus, na nahilom sila eh. Giunsa man ni Jesus, nga way lalis nga nahitabo. Wa mo kibaw? Wa mo lalis oy. Ang resulta niya, aw, wa sad bi ikasulti, ana, wa na, hilom. Eh, be, be. Unsa man? Giunsa niya? Oh, wa mo kibaw. Nahibaw mo eh, pero hadlok lang mo mutubag. Si Jesus, iyang gipangitaag paagi nga kanang inyong pangutana ako nang ma-connect ngadto sa Ginoo. Basta ang ato ganing gustong tin-awon, i-connect gyud ngadto sa Ginoo. Kay wa may laing kamatuoran, wa may laing labing tinuod ang Ginoo ra man. I-connect. I-connectar ba? Mao na pag-ingon ni Jesus, be, mangutana ko ninyo be. Naa man gigasigig pamunyag diha. Kuha sa example ba, kana si Juan, sige man nagpamunyag. Diin man nagikan ang iyang authority, sa Ginoo o sa tao? O, iyang gi-connect ngadto sa Ginoo. Iya ang mga Parisiyo nagsige ba kuno, iya ay patay ta ni ron. Kini tuo man sa sila Ginoo. O be karon. Asa man ni rong authority ha? Kay inig-ingon nga gikas Ginoo, amo ingon sa Jesus, ang ako gikan sa Ginoo. Nya maglalis pa ta ana nga gikan mas Ginoo. Inig-ingon sa asawa, di day kagikan dong, eh, gisugo ko sa Ginoo mag-overtime day. Oh, ana. Siyang, thanks be to God. Oh, wa na. Nya doon na pa'y lalis ana. I-connect yung Ginoo. Ay, ikaw ron, moduol kasi imong anak, nya imong gustong kasab-an. O, be, pangutan ako na imong kaugalingon, mao ba ni gustos Ginoo nga akong kasab-an o dili? Be, gusto nimo siyang latoson. Pangutan ako na sa imong kaugalingon, i-connect ba kining akong paglatos nihaom ba nis gustos Ginoo? Be, saman. Malatos pa na nimo. Basig di na. Nya gusto unta ka makiglalis imong ugangan kay sigig panglibak nimo, moingon dayon ka, unsa man tubagon ko ning mga panuway dagko, nihaom pa kanis Ginoo, kabubutos Ginoo, ug ako ni sila rong tubayan aning ilang sigig panglibak nako. Oh, di ba? Ah, pareha ra sagud karon. Nga project ta dinhi, mingon na ko, haom ka ni sa gustos Ginoo. Unsa man ni haom wa? Uy, tubag boy. Haom. Nya wa man lagi mo manghatag. Joke. Inawa na man sad may kahatag pa diri. Adi ning hatag mo eh. Mao bitaw na nga lipay kay ta kay naa say daghan kayong nangutana, naa sila'y kwarta. Nya moingon din sila, "Lord, unsa man ni ako ning itabang ngadto sa San Vicente Ferrer kay namaligya ra ba ni sila slots karon? Nya unsa man ako ning ipalit?" Dili. Daghan kayo nga mo testimonya nga gamitonon gyud kay niyang kwarta. Pero mura man jud kuno siya dasigon siya sa Ginoo nga i-share lagi ra ngadto sa kuan kang ilang Father Siano nga project. Iya i-share. Niya ang resulta kuno ini kasunod nga mga panahon makadawat kuno siya sobra kaayo kaysa iyang gikinahanglan. Unya og niingon pa to siya, "Ah, di ko ni i-share oy kay para gud ni sa ako gud diring gamitonon sa gud ni nako." Nya kay naminaw man siya sa Ginoo. Oy, pag-share niya ning sobra pa di ay ang mubalik di ay. Ana no? Muna pasalamatan ni natong na malit taros atong slots kay daghan ni sila grasyang mahitabo. Pananglitan ron, ang imong cancer stage 2. Inighatag nimo diri stage 4 dayon na. Okay, mudaghan man, mudaghan ba? Aya, di ka malipay ana, be ikon-ikonos Ginoo be. Ingka, unya pa di malas mo na pa dir kay ngano na stage 4 ba noon? Bihay may imong gusto, kanang dugay pa kang makapuyo og langit o kanang hapit na ka makapuyo og langit? Asa may gusto nimo ana? Kung naay lugar diha nga porting nindota sama anang Amerika. Nindot man kay na Amerika puy-an kono para sa mga Pinoy. Tagaan ti kag visa, ingnon ti ka sunod semana kani nga visa madawat na ninimo. Karing usa 20 pa ni katuig una pa mo effect. Hay may imong dawaton. Karing para sunod semana o karing para sunod 20 katuig? Kanang sunod semana. Sunod semana. Kung nakagusto ka sa Amerika, ay, kana akong sunod semana, oy. Ay, ayaw rin di ang 20 katuig, ganong pahuwaton man ko nimo. Nya, hay may nindot, kalibutan o langit? Langit. Langit. O, mauna, inig abot sa imong cancer og stage 4, pasabot ana, ang Ginoo excited na kaayong makakita nimo dito sa langit. Nga ikaw sad og mo-connect sa kas Ginoo, sa ato pa moingon, grasya gid ni. Bunga gid ni sa paghatag nako didto og kaning bunga gid ni sa akong paghatag og slot dito ni San Vicente Ferrer. Natanawa karon, di ba duol na kay ko makakita sa Ginoo? Grabeha aning grasya ha. Eh. Ana, no? Pero wa nimo ma-connect sa Ginoo, magsikon, "Hala, nga numan Lord, wa nimo pamati oy San Vicente, wa na ka magmilagro." Ingon San Vicente, kadako anang milagro nga maduol na kay kas langit. Natanawa ka mo mga yawan on, di ba sige, di nang mata oy, biya sa dana eh. Ah, oh, bahala mo diha. Kamusta mo? Mao sa nay akong pamalandong. O kana mo kuyon mo ana. Muna kining si San Juan de la Cruz, kani si Saint John of the Cross, grabe kaayo ang iyang gibuhat nga reformation sa simbahan. Ngano man, adtong panahon na ang mga pare, apil na sad ang mga madre, kanang ang gusto bitaw nila kanang material rewards. Material ba? Material satisfactions, bodily pleasures. Muna ang simbahan sa una gigamit sa pagpangwarta, gigamit para dunay gahom. Ah, karon gapadayon pa man eh. Mo nang gapadayon sad ang influence ni Saint John of the Cross. Unsa may iyang gi tudlo? Sama nga si Kristo nag-antos para nato, mag-antos unta ta. Ang ato gitang pangitaon pag-antos. Munang duna na siya'y story, asa na kana ganing mga libro gipangsuwat sa iyang mga mystical kay maka-connect man ni siya sa Ginoo, mystic man ni siya, mystical doctor of the church. Kada bang murag makaistorya siya sa Ginoo ba? Na siya librong gisuwat, nambot ta kabasa ba mo, wa mo basaha unya kay di gyapon mo kasabot. Kanang gitawag na niya, Dark Night of the Soul. Dark Night of the Soul. Mo nang gitawag siya Saint John of the Cross. Kay kaning cross mao man ay the highest pain and suffering in this life. Kanang ilansang ka sa cross, the highest suffering. Nya ingon sa Saint John of the Cross, kay iyang gidaa ang mga tao, apil ang iyang kaugalingon, nga matud pa niya, "Let us experience dark night of our souls." Kana bang sakitan ka, magsige na lang kag hilak nga wa na ka kakitag gamayng kahayag, gamayng paglaom, nga mura bag wa nay Ginoo sa imong kinabuhi, kanang total darkness. Kato bang nakaingon kuno si Jesus pag-ingon nga, "Amahan ko, nganong gibiyaan mo ako?" Mao to'y dark night. Nya matud pa ni Saint John of the Cross, let us experience that dark night. Ngano man, kay mao kuno na ang the closest encounter with God. Kay panahon kuno nga wa na kay makita tanan, ang imo na lang yung kuptan mao ang imong faith. Eyes cannot see, mind cannot understand. Faith tells you, "Go on, go on." Nindot, no? Ah, man gyapon mo nindot eh. Ah, sige, suway na ninyo. Kana bang imong bana, sige na lag pangabit, or imong asawa, nangabit na, hasta pari, gikabit na sa imong asawa, nya nakaanak pa gyud sila, nya ikaw bana ka, moingon ra gyud ka, "Go on, go on, go on." Nindot, ano? Kay kasagaras bana, ludon mo na sa asawa, Ikaw, anak mo din na, mangulata pag ina, pakauwaw ka." Pero siya gani mo'y maghapyod-hapyod dito sa mga prostitute, okay ra, laki gud ko. Ana. Pero asawa gani, hapyod-hapyoros pare, isa, buwag ka, pare, hapyod-hapyorong pare, suko dayon. Pero kanindot unta kung kamao kang moingon, "Go on, hurot na hapit akong luha, go on, duna gyud ni paglaom." Nya matod pa ni Saint John of the Cross, inig agi nimo anang dark night, duna dayon kuno'y sunod nga kahayag nga mas dako pa og mas nindot pa kaysa una nimong giagian. The bigger and greater and more beautiful chamber of graces ang mosunod ana. Mao nang gitawag siya Saint John of the Cross. Una, ayaw pangitag kalipay sa kwarta, pangitag kalipay diha sa kakabos. Kay ang kakabos mudahan nimo ngadto sa higher level of experience of happiness. Ang kakabos di anas ubos. Niya. Og gitagaan ka og padan diya sa akong gitumba no, akong tiil ana. Unyag duna roy grasya nga kutob dinhi. Unsa may kalipay sa kabos? Kay tuwa man siya dito sa ubos. Ang iyang kalipay kutob dinhi. Nya kay gitagaan magkutob diri nga kalipay. Ang iyang kalipay gikan diri padong didto sa ubos. Bali 6 feet siguro ni. Kay 5 man ko kapin. Oh, 6 feet. Unyag tagaan siya sangko sa kisame. Ang iyang kalipay gikan dinhi sangko ngadto sa kisame. Kay kabos man siya, grounded man siya. Kakuha mo? Wa gyapon. Pero kung dato ka, ang imong level sa imong kalipay kadtong kwarta nga kutob diri. Kanang kwarta ba kutob diri ba 1 million kutob diri. Unya kay ang gihatag 500,000 raman, diri raman kutob, malipay ka? Dili. Karon kaning nagmisa, asa man ani ang level sa kuan? Kabos. Ug muhog mo sa kolekta, lipay. Ug di sad mo muhog sa kolekta, Lipay lang gihapon. Di biya sad sayon dawaton, pero oh, lipay gyapon kay kabos man. Pero magdinato ko nga kinahanglan kada misa, kinahanglan 10,000 gyud, nya nigdawat nako 500 ra, magsige kog ingon, "Oy, may pag ato na ning hunongon ning misaha oy, kansin tani." Oh, di wa nay kalipay. Mao na ingon Saint John of the Cross, agi ra gud anang dark night, di ba bisan ang danag sa adlaw maka-appreciate ka. Bisan kuno ang gamay kayong kahayag, ma-appreciate nimo if you are in the dark night. Ah, sige, nindog na ta.